Mactan Electric Company padayon nga nagpatuman og no disconnection og no staggered payment sa mga konsumidor. Detalye sa report sa nato gini piragi sa pagpamati ni Katropa Cristel Joy Felerca. Live report. Cristel. Gipahibaw sa Mactan Electric Company Incorporated kun MECO nga padayon silang nagpatuman sa temporaryong suspension sa disconnection o flexible payment arrangement alang sa kwalipikadong mga konsumidor. Subay kini sa advisory sa Energy Regulatory Commission nga unang gipagawas niadtong Mayo 5 o gidugwayan pa ni adtong Hulyo 16. Sa gipagawas nga advisory sa MECO, dili una nila putlon ang serbisyo sa kuryente sa mga konsumidor nga adunay wa pa mabayring bayronon nga sakop sa billing period gikan Mayo hangtod Oktubre tuig 2026. Dugang paniana, ang mga konsumidor nga adunay 200 kilowatt-hours o ubos pa nga konsumo matag buwan, mamahimong makapahimo sa staggered payment scheme, din mahimo nilang hinay-hinayan ang pagbayad sa ilang bayronon sulod sa hangtod 3 ka buwan gikan sa pagdawat sa billing statement. Alang sa mga gustong mopahimo sa mga pamaagi, giawhag sa MECO ang mga konsumidor nga moadto sa Administration Department sa ikaduhang andana silang buhatan sulod sa regular nga oras sa opisina aron mahatagan sila og giya og tabang. Samtang alang sa mga konsumidor nga adunay kapasidad sa pagbayad, gihangyo sa MECO nga bayran gihapon ang ilang mga bayronon sa di pang orihinal nga due date aron malikayan ang pagtapok sa mga obligasyon sa umaabot nga mga billing period. Para sa atong mga katropa nga gustong paligunon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Felerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.